Dulan sa 50 ka mga baboy sa lungsod sa Dawin sa Negros Oriental. Nangamatay, butang nga gisusi karon sa mga otoridad. Ani ang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, gisusi karon kung African swine fever ba ang mitakboy ni mga baboy sa usa ka barangay sa lungsod sa Dawin. Mao gihimo na sab karon ang mga local officials og mga measures aron kapugnan pa ang pagkatap kung unsa mang sakit ang mitakboy. Sa iyang backyard nga babuyan sa barangay Maayong Tubig sa lungsod sa Dawin, mainampingon kaayo si Froilan Bantayanon. Nag-disinfect siya ug doon na pa'y foot bath aron masiguro nga mapatay kung doon na may kagaw gikan sa gawas. Sa miaging simana lang, pipila sa iyang binuhing baboy ang kalitlang naluya ug namatay gyud sa miaging mga adlaw. Duha ka mga anay ug 11 ka mga baktin ang namatay ug gianugnan siya niini pag-ayo. Kuan dragi. Dili siya mukaon yung gainit. Gainit siya. Yung inom na siya tubig. Kaon Wala po siya sintomas nga ang tawag ni nag bleeding. Oo. Gasukag dugo wala po. Pag nalalo ko, kayo ang sister nagpatutoy na okay na to, nitindog na. Yung pag-abot na ako, naglalo ko. Ano naman yung tiga. Gawas kang Bantayanon, daghang mga backyard racers sa barangay ang may report sa pagkasakit ug pagkamatay sa ilang hayop. Matud sa Municipal Agriculture Office, Mayo 9 unang na-report ang pagkamatay sa mga baboy ug ila kining gisusi dayon pinaagi sa pagkuha og blood samples. Gawa sa blood sample, nag-necropsy o nagkuha sab sila og tissue samples sa mga baboy. Sa inisyal nga tests, nagnegatibo kini sa African swine fever. Apan padayon sila nga nanguha og samples aron masusi ang hinungdan sa pagkasakit sa mga hayop. Ang mga samples ipadala sa kauluhan alang sa confirmatory testing aron masayran kung ASF bagayod o laing sakit ang hinungdan. Matud sa municipal agriculturist, moabot sa 48 ka mga baboy tanan ang nangamatay. Apan sa anang necropsy nga dance nga sa amo ang kuan, among disinfection is continuous namo and antibiotic was given to sa mga neighboring nato nga affect ka nang murag na ay na nagdaot na. Disinfections may gihimo. Isip paghingusog sa mga lakang aron makontrolar ang sakit, mimuntar na og animal checkpoints sa boundary sa lungsod ingon man sa barangay Maayong Tubig mismo. Gisusi kaganiha sa mga opisyales sa Municipal ASF Task Force ang checkpoints aron pagpahinumdom nga bawal igawas og isud ang karne o bisan buhing baboy gikan sa apektadong barangay. Tanan nga among gikuan nga tanan nga baboy sa Maayong Tubig dili na pwedeng makagawas sa laing barangay. Amo na silang gikordon, dili na pwedeng mogawas. Among giina dili na sila pwedeng mobaligya. Wala na gud sila movement. And sa ubang barangay namo dili na pud sila pwedeng mogawas pod. Adto ra gud sila dito sa barangay na affected ang ubang. Dili na pwede. Karon lang hapon lan gipahibaw sa munisipyo nga gipirmahan na ni Mayor Galicano Truita ang bag-ong executive order nga nagpatuman gyud nining temporary ban sa entry ug exit sa mga live nga hayop, live nga baboy, pork products ug uban pa gikan sa apektadong barangay sa Maayong Tubig aron kalikayan ang pagkatapa ning maong virus na nawagan sila sa hingpit nga kooperasyon sa publiko niini. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.